snare shall it come on all them that dwell on the face of the whole earth. Kaya nga naman, ang mga litag moabot yun kanila nga nagapuyo diri sa dagway nining tibuok kalibutan. Moabot yun na ang litag. Malitag yun daw. Namatod pa niya sa 36. Watch ye therefore and pray always that ye may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass and to stand before the Son of Man. O bito na pag-ampo kamo o pagtukaw kamo, pag-ampo kamo kanunay base niya aron kamo ma-account nga tapos mo sa pagsibat nining tanang butang nga diin moabot nga matod pa niya aron makabarog mo sa diha nga moabot na ang anak sa Dios. O mo na mag-ampo ta kanunay. Mo na ni time nga pag-ampo every day o every night o every hour ampo na mo. Tingnan gyud ang Ginoo nga di Lord. Gayrig ko. Ubanig ko bisag laing adlaw Lunes man hangtod sa Sabado ilabi na pag-abot sa Domingo. Nga naman basig di ta kay balo nga di uy niabot na diay o mo na dito para na kanang gitawag og silyo sa Ginoo. Anang silyo sa Ginoo di man na siya musilyo gud kanang gitawag og ato na ning latbitan kaning silyo mao kaniya ang incorruptible kanang immortal nga gipadala sa Ginoo isilyo na niya in the twinkling of an eye. Wa ta kabalo kung kanus ang twinkling an eye di mapunta ilisan sa Ginoo kung ang ato ang lawas dili pa ma-resurrect, dili mataingon sa gawon lang ta nga wa pa manganit na usab. Adunay order ang Ginoo sa tao. Kung dunay word order sa tinuod lang ako nabasahan kang Apostol Pablo nga dunay order ang Ginoo sa matag tao. Kung ilisan na imong lawas nga din asa padulong, kung kana padulong sa langit ilisan jud na. Kung kana ang imong lawas ilisan nga padulong sa impierno ilisan jud na. Mabitaw tong naay gitawag nga kapungot sa Ginoo nga din sulod sa kalibo ka tuig unya ang tao dili mamatay. Kay nga naman hasta sila. Manang moabot yun ang order nga ang tao in the twinkling of an eye ilisan niya atong lawas nga dili madunot aron kung wato tag langit wala na pagkadunot. Kay matod pa niya dito ingon pa ni Apostol Pablo nga dili man makasulod sa langit ang dugo ug ang unod. Flesh and blood cannot enter into the kingdom of God. Mo na ilisan na niya in the twinkling of an eye. Mo bitaw nang bantayan nato na kung kanus ana nga diin kita mamiro aron ilisan. Di po ta ilisan sa Ginoo kung kita walang giingon nga dili ta andam, dili ta resurrect. Okay? Siyempre kung wala pa ta nabanhaw, niya ilisan ta sa Ginoo. So katong pagilis niya sa Ginoo sa ato ang lawas para ta sa langit kay wa man ta nabanhaw. Mo bitaw na gusto niya nga magpakabanhaw ta. Mo na kaning time, kaning revival kanang gitawag ni restore life nga kinahanglan naa ta sa life sa Ginoo aron pag that twinkling of an eye mailisan niya atong lawas nga di madunot para sa langit. Nya kung wala pa ta nga nangandam sa Ginoo, mo bitaw na magkatawag tayo ang Ginoo. Wala isultiran ako na sa inyo aron kita dili ta mahadlok anang gitawag og great tribulation kay na naman dunay gitawag nga panahon nga din in the twinkling of an eye. Matod pa sa verse 17 and in the day time he was teaching in the temple, and at night he went out and abode in the mountain is called the Mount of Olives, and all the people came early in the morning to him in the temple for to hear him. Samtang nagsulti diri si Kristo sa panahon, nagtudlo siya dito sa templo. Matod pa niya sa gabi, he went out and abode in the mountain that called. Matod pa niya the Mount of Olives dito sa Mountain Olive pagka gabi, pagkabuntag. Gabi dito siya nagtudlo sa templo, pagkabuntag ni gawas siya dito sa Mount of Olives. Nagtudlo siya unya mga tao ni adto dito sayo kayo sa kabuntagon aron pagpaminaw sayo. Abi nimo sa tinuod lang ang gusto sa Ginoo sayo man gyud. Ngano man aron makita gyud kung kita sincere and willing. Kay di gusto ang Ginoo nga di pagmatan nimo dili nimo madaig ang Ginoo.
Di nimo mahimaya ang Ginoo kay nagingon siya from the rising of the sun to the going down. Muna nga ato yung siyang i-glorify, i-praise nato siya. Nga diin siya gayon ang Ginoo nato kining adlaw ni. Mo bitaw nang importante nga dito do na tay guidance, knowledge aron dili ta mahadlok. Mo bitaw na ang Matthew. Ingon pa ang Matthew Abantayon bitaw ta basig ma-overcharge sa surfeiting. Muna hinungdan ang Matthew nagaingon siya dire, ang pagbalik daw sa Ginoo sama sa arka ni Noah. Nga naman, una gyud nahitabo ang lunod, eating, drinking, marrying until the day of Noah entered. Wa sila kabalo. Mosa na ang pagbalik sa Ginoo ron. Why may balo? Niya basi niya overcharge ka nga sige lang kagkao mo bitaw na kung hatagan na tag time sa Ginoo mo na niya itong paimuslan pero wa pa man na pangayoon na nato na. Matthew 24 verse 37 ingon pa niya din sa verse 36 usa the day Matthew 24 verse 36 the day and hour knoweth no man, no not angels of heaven, but my Father only. Nganong giingon ani ni pagsulti ni Jesus Christ kay mismo si Jesus Christ. Wa kay balo bisag ang manulunda. Mo bitaw na mga tao, mga magwawalin, mingon sila awa mo nasayo ng Ginoo na. Wa sila kabalo nganong giingon ini ni sa pagsulti sa Ginoo tungod aron mangandam ta. Gisultian bitaw ta bisan si Jesus Christ kay nanguta na ang 12 disciple kanus amang ka mubalik. Ano sa aman ang mahitabo? Gingon ini niya nagpagsulti ni Jesus Christ. Wa man ko kay balo bisa pa ang manulunda ang amahan lang. Nga naman aron mangandam ta kay wa man day nahibaw. Muna sa verse 37 ingon pa niya, and knew not until the flood came and took them all away. So shall also the coming of the Son of Man. Muna hinungdan nga din ang mga tao. Wala sila kabalo hangtod niabot ang lunop. Muna hinungdan nga sila, nangaanod silang tanan. Mausad na ang anak sa Dios, why nahibalo. Abi kay why nahibalo. Di, kung why nahibalo, mga anod ang tanan. So nganong gingunin niya? Mangandam ka, kaya wala na'y mahibalo. Muna nga ang Ginoo dalaygon siya nga naghatag siya og tayon sa mga tao, labi na katong gitawag ug wa kasimba karon. Iya din ang gikat. Iya ra nang balikon. Kita nagpabilin ta diri aron sila madasin nga din kita mo comfort nila. O bitaw na kaingon ko galingon Ginoo kung paundangon ko nimo gwali kinsa na may muwali nila. Manang maingon nga mahisama ta Ginoo sa Sodom and Gomorrah. Nga din walay usa gayud. Dalaygon ang Ginoo nga naghatag time nato mo na magpadayon ta ato yung hugton ato pagampo diya sa Ginoo nga magpabilin jud ta nga din kanang adlaw nga ihatag sa Ginoo makabantay gyud ta aron ato nang buhaton. Kay daghan naman tay nakatunan ba? Kadugay-dugay na ang paghari nato diri sa kalibutan pinaagi sa grasya sa Ginoo nagtuon ta mo bitaw hinungdan ang mga propesiya nag-ingon. Ningon si Apostol Pablo, you are not so learned Christ. Wala gyud mo nakatuon kayo kang Kristo. Mo nang gingon dito sa Timothy man siguro nga matod pa niya moabot ang panahon nga diin always learning and not come into the knowledge of truth. Mo na hinungdan nga diin wala gyud sila kabaton sa kahibalo sa kamatuoran bisan nagtuon sila. Nga unta ang mga tao gipaduol ni Kristo sa iya matod pa niya come unto me and learn. Matod pa niya pagtuon mo. Muna dugay na kaayo ta nang alagad sa Ginoo kita katon. Dalaygon ang Ginoo sa diha nga diin siya naghatag ining gitawag og pandemic king anuman. Buhaton to nato ang tanan nga natun-an nato. Muna ni ang time nga maghingpit ta aron kanang tawo nga nagbuhat og hingpit maghimo na siya hingpit hangtod sa hangtod. O kanang tawo nga wala naghimo og mga matarong dili kabuhat og mga matarong. Muna giingon sa Ginoo mo nga karon ang panahon nato panayon sa Ginoo nga di kita gayon makabantay inyong pagkamatarong nga dihatag sa Ginoo sa tuwa. Mo bitaw na iyong gingon diri matod pa niya dinhi kining panahon na ang Amos nagprophecy na daan sa chapter 4 verse 12 sa Israelites. Kay ngano man di magid sila mobalik. Di magid sila mga lagad sa Ginoo. Mo bitaw nang gilidik nila pag-abot ni Jesus Christ kay di magid sila mga lagad sa panahon pa sa diyan na si propeta Amos nagsulti nila. Mo na hinungdan niingon na lang yun si
propeta Amos sa chapter 4 verse 12, prepare to meet thy God, O Israel. Pangandam na lang mo sa pagbalik sa Ginoo. O saan na kita karon? Si Apostol Pablo nagsulti siya sa mga taga-Salonika nga diin mao kaniyang pulong. Sa chapter 5 verse 1 and 2. Matod pa niya, but the time and the season, brethren, ye have no need that I write unto you. Sa verse 2, for you yourself know perfectly that the day of the Lord so come as a thief in the night. Oh. Nabalutan nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan nga way mahibalo. So unsa matong buhaton? Dili na ta kinahanglan sulatan. O bitaw nang naiilhanan nga diin moabot ang kataladman. Gibutang ang ilanan aron mag-andam ta. Pinaagi sa pagpamubo ni ining panahon nga din aron maluwas ang mga pinili kining mubo nga panahon mo ni atong tan-awon ug unsa ning mubo nga panahon kanusta ning mubo nga panahon kay ang tanan natong mga dili hingpit nga binuhatan ato nang hingpiton o bitaw na nga ang pulong sa Ginoo ato ang guidance. Matod pa niya sa 2 Timothy chapter 4 verse 6, for I am not ready to be offered, and the time of my departure is at hand. Matod pa niya. Nowadays, for I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. Si Apostol Pablo, ready na siya sa iyang pag-atubang sa Ginoo. Kaya nga naman, ang iyang time, dool na. Mosad na kita, kinanglan mag-ready ta. Matod pa niya, mangandam ta, nini, pagbiya na ito ini kalibutan. Ubiya na ta ini. Sa verse 7, ingon pa niya din sa 2 Timothy, ito akong gingon niya. Sa verse 7, gipadayon ni Apostol Pablo na siya ready na daw karon sa iyang pagbiya ni kalibutan na. Nga naman, I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith. Tanawa. Nganong ready naman siya? Nga natapos naman gud niya ang iyang kurso. Anong kurso niya? Ang subject ko, kanang iyang kurso mo ng pagtuo ba? Pagtuo sa tanan nga di iyang nadunggan. Pagtuo sa tanan nga gisulti sa Espiritu Santo niya. Si Apostol Pablo wa matuwalihi. Si Apostol Pablo wala to nagtuon kundi ang Espiritu Santo mo ay nagpahayag kanunay kaniya ang tanan niyang gisulti gikan sa Espiritu Santo. Mo to iyang gihimo. Mo na hinungdan ingon siya, ako nang nabugno ang pagkigbugno labot pagtuo ang tanan nga ni santo sa iyang mga unahuna nga gipabuhat sa Ginoo kaniya. Iya na nang gibuhat natapos na niya. Mo nang ningon siya, nabugno na ako ang pagtuo, nabantayan ako. Mo na iyang kurso natapos na. Mo nang ready na siya mubiya. Mo sad na kita hatagan tag panahon sa Ginoo nga tapuso na to atong bulaton sa Ginoo. Dili ingon nga kung hatagan pa ta og time, nga little time. Mo lang gyapon atong buhaton atong unang panahon. Kataas ang dispensation sa grasya sa Ginoo unsa may nahitabo nato. Baliwala ang tanan. Mo bitaw na nga ang Ginoo nagbisita nato karon mahitabo ini pandemic. Mo bitaw na nga kini pandemic. Mao kani ang pag-warning nato karon. Kay ilhanan man ni. Matthew 24 verse 22. And except those days should be shortened, there should no place be saved, but for the elect's sake, those days shall be shortened. Muna niyang gingon niya nga shortened day sa Roma chapter 9 verse 28. Because a short work will the Lord make upon the earth. Ang Ginoo gid mohatag ining gamayng work. Munang gingon niya sa Isra chapter 9 verse 8. For the remnant to revive. Ang mga nahibilin lang mo na iyang i-revive ang mga tao nga nagpabiling nga din katong wala nalitag sa mga butang sa kalibutan, katong wala na overcharge. Mo bitaw na niyo pagbantay kamo basig na overcharge mo, na over kanang na surpaid nung kanang na kuan mo din kalibutan na ba o kanang nalumsan mo sa kalipayan ni kalibutan ni basig nalingla mo nga din baliwalaon lang nato ni nahitabo karon ang pagbalik sa Ginoo. Mo bitaw ning gihatag ning ilangan aron kita mangandam. Wala yung gingon din sa Ecclesiastes chapter 12, 10 and 11. Nga diin ang Ginoo dili lang kay nag-revive nato. Nga matod pa niya sa Isra chapter 9 to give us a nails in His
holy place, kining nails ba? Usahay ang tao baliwala lang, ang mga preacher baliwala lang ning nails. Kanang lansang ba? Nganong diskutan man niya kanang nails? Aron paghatag daw og lansang diya sa holy place mo nang giingon dito sa Isra. Nganong ihatag man ang lansang? Kabaw ba mo unsa ng lansang? Ingon pa sa Ecclesiastes chapter 12 verse 10 and 11. Dili lang kay daw kuno pag-revive sa tuwa, kundi sa diya nga i-revive data, tagaan tanyag lansang. Kung i-revive ta diya sa dalan, sa Ginoo, sa holy place niya, tagaan tanyag lansang. Unsa man ang lansang? Matod pa sa verse 10. The preacher, Ecclesiastes chapter 12 verse 10 ha, the preacher sought to find out acceptable words, and that which was written was upright, even words of truth. Matod pa niya, ang mga magwawali daw, mangita yun na siya o kanang acceptable words, dili lang kapataka di ay wali, dili lang kay abi kay kabao ka mubasag Bible, wali kanang lang wali. Ang tinuod preacher, mangita pag yun na og acceptable word, kay ang mga words diri dapat kanang ma-accept sa mga tao, kanang madawat nila ba aron sila magpabilin diya sa Ginoo. Kay ngano man kanang words nga iyang giingon, mga upright words, kanang straight ba, no? Written was upright, even words of truth, o bisan pa ang pulong sa kamaturan, dili na kay kita sikigwali. Gawa ta kay balude, tanawan, nahitabo ni pandemic. Abi niyo sa tinuod lang, nangita ko sa mga magwawali diya sa YouTube, kung doon na ba nagwali ning about ning pandemic. Wala. Walay nag-challenge unsa ning pandemic. Nga mao kani ang pestilence, usa ka ilhanan, nga din ang Ginoo balik na. Ang ila gisulti nga diin, nahibong lang sila, pero ang ilang gi-challenge, maglikon lang mo. Muna yung uban ng mga tima nila nga, kung saan daw pag sa kubang ining mga gitawag ini. Kami nung sa tinuod lang, dili na taangay mabalaka, kaya usan ni ka, gitawag warning sa tuwa. Muna yung gingon, acceptable words. Sa verse 11, the words of a wise are as a goods, and as nails fastened by the master assemblies, which are given from one shepherd. Sutiyan ta mo ining nails ha. Kaning nails, mura ning kanang goods daw, and nails, usara na sila. Ang word of a wise, like a goods, kanang goods kuno is appointed stick, kanang usa ka stick gani nga talinis. Matod pa niya. Matod pa sa dictionary, appointed stick for driving, kanang o driving, kanang ipalubong. Ang ipalubong nimo, o latod pa kasulti, lansang. Nganong lansang man? Matod pa niya dinhi, something that torments or spurs to action. Kanang torment ba? Kanang mahimong sakit ba? Anang goods nga din, pulong nga ihatag sa mga tao, kanang sakit nga pulong. Para nang gingon nga di, hindi ka pwede diri mo ani dinhi kung ikaw wala na ngayon pasaylo. Dili ka pwede mo ani dinhi kung ikaw dili ka andam. Dili lang kay ingon mo anita diri, magsigilagday, mag-awit. Mana mga pulong nga gisulti, para nang gingon ako sa ilahang nga din. Ang tinuod nga pastor nga magwali kadto lang dili hawd. Katong staminilis ba o katong mga pulis o sakit na kayo nga pulong. Daan na si Jesus Christ is the stone of stumbling block, the rock of offense. Ang mga pulong ni Jesus Christ, although si Jesus Christ is bato, maka-offend na siya, makalain yun na sa tao. Muna ang iwali dapat kanang makalain kung sama pa sa goods, kanang dapat ang pulong kanang malubong yun sa tuwa. Nga pareha na ron, kinahanglan gayod kita ma-resurrect. Di pwede nga magsimba ka lang nga wa gyud ka nabanhaw. Dugay na kagibautismuhan, hangtod karon wa pa ka nabanhaw. Maulang gyapon imong mga kinaiya, bakakon lang gyapon ta, mangilad lang gyapon ta, maglagot lang gyapon ta, magchismis lang gyapon ta, magtanan o yung mga Kristiyano ta. Mo nang gikaligut-gutan sa Ginoo. Ang usa ka ilanan diya sa Matthew 24, kanang abomination that make it desolation. Unsa may nakahimong pagkabungkag sa mga tao. Mo na hinungdan pag-abot sa pandemic, nabungkag ang mga tao. Nangawala.
nga wala sa simbahan nga naman kaya ang tanan gibuhat sa simbahan abomination. Unsa may abomination? Kanang gingon sa Proverbs, mga tao moadto sa simbahan nga maayo lang mutuliso og tao, mga tag-as og mga liog, mga bakakon, mga daghang kayo gipangbuhat giingon ni Solomon. Nya moadto lag simbahan. Wanang mga goods